ang Ginoo manaakan ninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagagabiin ani atong Dominguha, ang mga tinunan nagtigom sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahanlok man sila sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus, mibarog sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Human siya makasulti diini, iyang ipakita kanilang iyang mga kamot ug iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, ang kalinaw magauban kaninyo. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab magpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya sila iyang gihuypan o giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung ang mga sala sa mga tao inyong pasayloon, kini mapasaylo usab. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, kini usab dili mapasaylo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Hinigugma ko mga igsoong mga parokyano, katawhan sa Dios nitong hamiling lungsod sa Lubok, at mga online viewers and followers sa nagkalalaing mga nasod sa tibuok kalibutan nga nagtanawa ni atong online mass sa atong FB page sa Panyalandungi. Kitang tanan nga nagbalaan ni maong adlaw. Kaninjong tanan majong buntag. Anya karon ka Domingo sa Pentecostes sa tradisyon sa simbahan, birthday karon sa atong simbahan Katoliko, Apostoliko, Romano. So happy birthday sa atong Catholic Church. Matagan nato ang tanan sa masipang pagpahal. Sa atong ordinaryo, ako paila-ila din sa kukadiyot. Pero kasagaran nito kaila naman ako kay titanaw man ang majority sa agi mo sa unaw din sa Facebook. So maon itinuod na akong dagway, no? Katungo pa makakita. Apiki sa tawong na ako si Father Agirio Pania, taga Antikira ko, taga Balilihan o sa Bahong Amahan. Unya upat mi kaigsuon, ako'y kinamagwangan. Napo ko'y manghod nga pari, duhami pari sa pamilya. Wa na mi mga ginikanan. Unya 46 anyos ang akong edad, 17 na ko katuig pagkapari. Karong June 22 pohon mo 17. Unya labaw sa tanang butang, ulitaw o way asawa. Pangaigsoon, sa ato nga kasarangan nga kinabuhi, di ba, mo tambong mo mga tapok-tapok or manimba mo, kanya makadungog kita mo na speaker, na musulti, panalitan na ipari nga, luya musulti, kung siya buragway, unod ang isang isulti, o na speaker nga, kanang gingon din izaran lubot mo, makadungog, nga na speaker to sa una, diba sama inyong ikomentaryo mo yun mo, sama po ng tawanan mo, istorya, wa may espiritu. Di mo yun na ta. Why espiritu? Buti pasabot, why strength? Why kasibot? Why kusog? Kung usahay po, di ba, mga tiguang sa una, kakita mo, santil mo. Kailan mo santil mo? Kailan mo santil mo? Anong kaso pang galupad-lupad? Namugukod, bitaw na to. Makakita ta sa unang santil mo, or makakita tag kike, makakita tag ungo, di ba mo ito, sus mari, hinglupad so na hong espiritu. So ang usa, why espiritu? Ang usa, hinglupad ang espiritu. Unsa man jud ining espiritu o kinsa man ang Espiritu Santo ug unsa may papel sa Holy Spirit diha sa atong kinabuhi, isip mga Kristohanon o isip katawhan sa Dios na sakop sa simbahan. Ang Holy Spirit
una sa tanan, mo'y naghatag kanato og kainit diha sa tong espirituhanon nga kinabuhi. Kanabang ganado ta, dasig ta, buhi kita, ug puno kita sa kalagsi sa atong espirituhanon nga panaw. Maubitaw nga ang Holy Spirit, usa sa mga traditional symbols of the Holy Spirit is fire, kadyo. Di ba kamantay mo? Mga kadyo. Sa Ebanghelyo, dahil tugdo nila nga murag dila sa kalayo. Nga maoy naghatag nila kaisog. Primero ang mga apostoles na narangka matupultahan, na nirado, kay nalisan sila sa kadakuan sa mga Hudiyo. Pero pagkunsad na sa Espiritu Santo, naisog sila. Uwa na sila mubatig kalisan nga muatubang sa mga kadakuan sa mga Hudiyo o sa mga Pangulong Pari. Pagsangyaw nga si Jesus, Dios nga nabanhaw. Mauni ang una nga papel sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Maoy mo padilaab sa atong kinabuhi sa pagtuo. Kasabot mo magpo nga dilaab. Ha? Mga tiguang, kasabot mo ani. Sa may dilaab, hingsiga nga moraog, hingsiga nga hingsilaog. Naghana naman na pa der. Dilaab, silaog, basta hingsiga. Importante sa itong kinabuhi nga magdilaab ang atong pagtuo. Mahatagan kitag lamdag sa kainit sa pagtuo sa Espiritu Santo. Kayong mabugnaw na ganita, mawadaan kadasig. Ha? Mga pari, mga leader sa simbahan, importante nga ang mga pari makapadilaab sa pagtuo sa mga tao. Kay numdum ko, dahil sa kapari, share na siguro na isa akong mga wali. Dahil sa kapari nga, di, maadyo mo wali. O na isang wali, magsigira tujok-tujok. Taas o sa magsigi tujok-tujok. O na di, katugpa o unsay tema. O niya, mo to ang mga tao, inig wali sa pari, kabalik-balik, may nasulti, sige po pangasaba. Ang mga tao, isakay po panglingi, dungo-dungo itong uban. Pero, galagot ang pari kay inigmisan ni sa Domingo na tiguang sa isang atubangan, ani kita aning atubangan sa walihan nga matog. Ani maghagok pa jud sa magalaway pa jud. Magaduay-ay pa jud nga usahay murag mulosno sa isang kakapoy. Yung nagpari yate. Pari ko unja magwali ko katugan lamang ko. Ya, muhagok na jud na murag hagok bitaw murag di na kamataan, di na katungan. Ana ang isang hinagukan. Lagot ka sa paring, insulto ni. Kaya katong tiguang kaya na may apo pong batang gamay nga butan-butaan na gamay, isang mo'y tig-agak ni dyan. Yan ang pari di masilbi ni mawawan kung di ni badlongon ni tawhana. Diging na ni isang apo nga, doy, kanang imong lolo ba o magwali ko, matog, insulto na ho. Magadaway pa dyan, o dyan mura pa dyan, magaduay, ay. Sunod Domingo ha, o musimba mo, kuso ka na imong lolo, inikatugan ni imong lolo, sikha. Kay kada siko ni mo tagaan ka ng usang gatos. Usang gatos ko, no? Sus, pagkasunod Domingo, di pa'y agbata kay kine, kasapi ko. Wali nagpari, mapa'y pagsugod sa pari, o good morning, natog na isang lolo, sinya sa pari. Di ingon pagbata, pah! So sa tibok, wali, kaunom sikha sa bata ang isang lolo. Natagatos man kada siko, mo may saad sa pari. Pag humagmisa dito, binayranay sila. Dahil 600 doy. Kadawat o 600 ang bata kay unom man kasiko. Pagkasunod Domingo, iyon agpari nga. Sunod Domingo po na matog na imong lulo. Sikha, kay tagaan kaya po nga nagusang gatos kada siko. Pagkasunod Domingo na ba, natug manghihapon ang isang lulo. Sigig sinyas ang pari, gisapot nagpari nga ipasiko. Wa man jud mo siko ang bata. Formal ka jud bata, wa maglihok. Di paghuman o misa gipatawag sa pari ang bata na iyang gikasabaan. Di ba kasabot ang sikho ni mo imong lolo o matog kay di ko mawawan. Nga nung maman ni mo sikha, di ka ganahan makadawat og sa gatos kada siko. Yung pagbata, padir. Wa na ko sikha si lolo kay isa kong giingnan og di ko maglanga sa simbahan. Tagaan ko 500. Nalupig ang 100 sa kininto sa lolo.
Importante sa kadausan nato nga magdilaab og padayong init ang atong kinabuhi. Kinabuhi sa pagtuo, kinabuhi sa pamilya, kinabuhi sa pagpanarbaho, o maangkon lang na nato kung lamdagan kita sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo, mawitan atong prayer, Lord, enkindle in us the fire of your love. Holy Spirit, enkindle within us the fire of your love. Ang kalayo, kainit sa imong gugma. Kamu mga magtiazon, init o nadilaa pa ba inyong gugma sa inyong mga kapikas? Kinahanglang init pa na. Di mahimo og bugnaw na. Kamu mga asawa din nga nanimbaron, excited pa ba mo? Napa ba mo'y kahigwaos? Karaang pong, napa ba mo'y kahigwaos nga yung karong gabi Isus magdog na po may sa akong bana? Lamia ka aso. Napa ba mo, ana? Kinahanglang init gihapon ang inyong gugma, inyong pagtinagdanay, isip magtiayon, magdilaab gihapon, piligro o mapahong, o di na mo siga ng kainit sa inyong gugma, sa inyong bana. Bisan ko na inyong bana, usa na lang katango na hibiling, sige na laman. Importante nga init pa. Mga magtiayon, padayon nga kainit yun ang inyong gugma, aron buhi ang kaminiyoon. Kinumdum minong ko sa kaistorya, di kaistorya o sa ka-joke nga nakita na sa Facebook. Kinira ba ko ng timsong o magtiayon, lain-lain, kujog sa pagligid sa panahon. O bago pagminso, di ba labing magkaaso, magsinabakay, na magbaylog laway, katong asawa mo bugok og sabaw sa bangos na sinigang, ilimugmog, iboga po sa simod sa bahay. Yan na, di ba? Nalami kaaso, maggakosos, kinalamian kaaso. Mo nga ang timsong kunog bagong minjo, mura pog timsong sa misa, sulod nga malipayon. Sulod nga malipayon sa balay sa atong Dios. So sa damtag mga duhang tuig, tulong tuig kay magbugno naman, kay manggawas na magtinuod nga batasan. Kay kining uyab pata kay magpakyukyut pamanta, di ba? Pagaminjo na kay sus di na manalin og luto tong bana. Di sa uyab pa magkusog madakinas, dali ara kaadto sa knayon tong uyab sa trapuhag wet wipes. Sa naminjo na nausda kag asawa gisikad-sikaran may nugtiwa sa bana. Buang na kaya anak makaagi anak kay kag lapong na otro nagtimsong. Ag timsong di na sulod nga malipayon. Ebong magunsay timsong bag-o kaloy kami Ginoo. Nangaluyo po na sa langit. Di man dahil lalim ning kaminjoon pader. Na maludugayan mo sa mot, daghan nag-utang, daghan nag-loan, daghan nagbayronon sa TSTI, loan sa sakyanan, loan o appliances, napay tuition sa mga bata, mahal ang gatas, mahal ang diaper, bugat. Yung sus, di man dahil labing-labing rin kaming juon, kapuya naman ni Ginoo, adyo pa'y mamatay ko. Mga na. Mga ang timsong operture na po, awit sa paghalad, kuha o Diyos o nawapa, pakuha na ka sa langit ba? Nagihagwo na ka. Nagdinadyo ko nung matabang ka ng bahay, mura nag-airport na ay mo tugpa, ang bana mo take off po itong asawa, o niya mura na og ang ba, panimay, gubot pa sa lukot, nga wanay pahibaw-anay, wanay agdahay o kaon, marag wanay lami ang kaminjuon. Kung sa kaibo mo kung sa katabusang timsong, ang katabusan ko ng timsong, pahulay nga dayon. Adyo pa'y mga mata itang tanan, aron impas. Mawa gani ang kainit sa ato nga kinabuhi, uban sa atong pagtuo, mawa ang atong kadasig. Mga pangliyag yun sa Holy Spirit. Nga unta, magdilaab ta kanunay. Kamu mga trabahante din sa gobyerno, mga trabahante sa opisinahan, mga empleyado, mga kawani, kinahalang magdilaab ang inyong gana sa pagpanarbaho. Bisag 40 na mo katuig ang opisinaha, bisag 30 kapin na mo katuig ang nagalagad niya, buhi diya po ninyong pagtuo. Kay usahay mo kung magkadugay ta sa trabaho, makawa po tayo gana, kay kanunay naman. Di ba? O bago pa isugo na to, sa Diyo po ta maligo, sa Diyo maligo, sa Diyo ta mangarte, kay sus first week sa duty.
Kung madugay na, sus, di na matamang hilamos mato sa opisinahan. Unsa, wala tay gana, di na ka musadyo, kay wala may kainit. Sa atong kinabuhi sa simbahan, importante pong naang kainit. Kaya bang pareha sa mga karaan sa una nga excited ta, Sabado paggabi, maghunahuna, natadaan nga, simba ugma. Ingan na itong mga tiguang sa una ba, amo mga apuhan. Sabado paggabi, ilinya na ng amo mga sinina. Ano utawon to katong plansa bitaw na murag ngipon og iho anang kilid. Na nagabaga nga og maharos ko tong na kumpit matiog-og tanang baga ato sa imong bestida, na kinumdum ana mga tiguan. Sabado pa miruwa na ng mga sinina, mga pantalon, makasama ko tong silik sa mga sinina sa una tungod sa kagahi sa mirror. Nga naman excited sila. Muna problema karon sa atong kapanahunan. Kay imbis gatagsa na tagmotor, gatagsa na tagsakyanan, sus, dugay may no makaabot sa simbahan. Sa una, magbagtas ng mga tiguan ba? Bagtas, gikan sa kinaladyo ang baryo, unsa inigabot simbahan, panington, intawon, iniguli, bagtas. Importante nga buhi pa itong pagtuo. Mabitaw ako, nalipay ko pag-abot na din sa Lubo, nalipay ko kay daghang mga tiguan nga inimbahon. Kaya kamo ko mga tiguang, testigo mo nga hantod karon buhi pa isong pagtuo. Mo kamo mga tiguang dinhi padadyon sa mga pangalagad sa simbahan. Adyaw mo undang sa simbahan hantod nga kamo ango-angohon. Anha na mo undang pangalagad sa simbahan og mamuhag na mo igit anang bongbong. Kay testigo mo mga tiguang sa kainit sa pagtuo nga buhi kanunay. Buhi kanunay. Unya, mga ginikanan, buhi inita. Kinahanglang padilaabon ninyo ang siga sa pagtuo diha sa inyong mga anak. Dadaan na mga bata og simba. Dadaan na mga bata og na mga kalihukan sa simbahan. Kayo di ninyo na dadon o mga matay ta, kuwaknit na lay mamudyo ano itong karaang simbahan. Wala may mupuli na to. Wala may mupuli na to. Ako sa akong pagkapari, di ko mamadlong o mga batang banhaan ng simbahan. Na mga bata magdagandagan, mga bata nga mag-ijaga ka ng simbahan, di ko mamadlong. Kay kaning mga bataan nga garaan ng simbahan, mauro pa ni mupuli na ito pohon. Mupadayon sa kainit sa pagtuo nga atong nasunod, gikan sa atong mga katigulangan. Padayon, hibuang nga buhi og init og magdilaab ang atong pagtuo, linamdagan sa mga gasa sa Espiritu Santo. Amen.